Mga kahigalaan, mao ni sitwasyon karon dinhi sa siyudad sa Winnipeg. Unsa ni? Nasod sa Canada. Mao ni siya. Mao ni atong pagabuhaton karon. Maglimpyo. Pastilan. Ano sa guniti sa kaya mag dito siya. Sundon po na ito. Tapos musuod na ta. Nasuko. Abri, andere! Abri na! Tanawa. Dili na siya palkansi. Unsa man? Diri gali ta mag-video sa sulod. Ayaw pagmisi. Late na po tayo ron. Spring na no, pero nag-snow pa kaya. Winter snow is falling down, children laughing all around. Someone, 'cause baby I found you. Hay, Ginoo. Daghang salamat mga kaigsunan, mga kailagawan, ning kabuntagon sa tuig 2023, April 5. Pero winter paghihapon ni. Maayong Pasko kaninyong tanan. Maayong Pasko badat. Biya. Spring na ba ya? Tapos Unsay tawag ani? Spring winter, unsa? spring snow. Napod summer snow. Spring snow. See, limpyo na kayong kalsada gahapon tapos karon wala sa winter snow is falling down, children's laughing all around. Okay. Tanawa ang kalsada. Mag-shovel na sa taan eh. Thursday ba ya ugma? Hindi, magpasila mo. Ang customer ni mo. Nahulay mo. See? Our news today is nag-snow. Balita. Ang balita karon nag-snow. Balita. Matasag na na. See? Oh. Palit mo takong kape. Wala mo takong kape. Oh, naputang na mo.